Maayong adlaw kaninyong tanan na nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga LL. Usa ko kog grade 11 student. Itago lang ang akong address. Personal kini akong suliran. Tabian og happy gyud unta akong pagkatao. Apan sukad paghuman ako junior high school, na-transfer ko og laing eskwelahan. Ug dinhi, kalit nga nausab ang akong pagkatao. Aron inyong hisabtan, ingon ining mga panghitabo. Oy guys! Happy na nga to graduation! Graduation ba, Il, oy? Nga dili pa man gyud matawa nga graduate sa high school. Kaya pa may 2 years nga senior high school. Ay, lucky sa. Ba't kay uy? Duga nga 2 years na to nga burden sa pag-eskwela. Noon ta mag-college naman tahuman ining upat ka tuig na to sa high school, uy. Mao gyud. Mao nga dili pa gyud ta matawag nga high school. Unya na kun mahuman na to ang 2 years sa senior high. Uy, unya. Asa man mo eskwela? Depende asa gi-offer nga school ang atong strand. Kaya ko mag-UMS man ko kun Humanities and Social Sciences. Kay gusto ko mamahimong reporter o diba TV. Mga gusto ko mukuha og Political Science nga akong kurso inig college na nako. Okay? Ay, ako, kuan. Mag-STEM man daw ko, ingon na akong kuya. Oh, mag-STEM? Okay, masad na. Daghan kang mapili ang kursoan nga strand. Kaya ang STEM stands for Science, Technology, Engineering, and Mathematics. Lagi. Ay, makasad, eh. Kay? Magkabuwag-buwag naman nun yata. Lain-lain naman tag-eskwelahan. Di na to mag-classmates. Lahi na sabon niya ang akong mga classmates. Wa sa imong personality ang magsad, no, Il? Kay sa katabian ni mo, day. Sure ko, makakita ka raw niyag bago ni mga classmates nga masuod rasad ni mo. Ay, hopefully. Isa? Sige na, ma. Mag-yums lang ko, ma. Kay mag-yums man nga ako amiga nga si Myra. Ay, dili ko kabot ana ha, LL. Kay si kuya baya nimo amo gasto nimo. Oh. Gano man nga ako manghod na kung sobra katabian. Nga naguba namang naong ini. Unsan masay gipamaray ini ni mama? Ay, wa man. Kuan ko no. Magkuan ko no siya. Unsa ganito, LL? Kuya, mag-yums lang ko inig senior high na ako, be. Aron mag-classmate lang gihapon mi sa kong amiga nga si Myra. Kay unsa man day gusto nimo gyud nga kursong kuhaon? Parehas ni mo, engineering. Oh, dapat mag-STEM gid ka. Kanang iyoms nga strand alang rana sa mga gusto nga mag-public servant. Education, journalism, philosophy, literature. Ay, hate na ako. Unya, ngano mag-iyomas man ka? Tungod lang sa imong amiga? Didi, pwede kong mag-yums lang ko. Karon sa senior high school na ko, kuya. Unya, mo shift lang ko inig, og engineering ba? Inig college na ako. Pwede man siguro. Pero maglisod gid ka. Kaya ang dugod ka tuig sa senior high, preparatory na nimo sa imong kurso sa college. Maglisod lang niya kay ni college nimo. Kay yums man ang imong strand sa senior high school. Unya, mag-engineering day ka. LL, imong future na ang atong gisgutan ani. Dawata nga dili mo forever bagkuyog sa imong amiga, si imong best friend. Kay mao ra maghapon. Kay inig college ninyo sa imong amiga, magkabuwag manggid mo. Kay lain-lain mo kurso. Sige na lang, eh. Hadlukan yun kayo ko kasaban. Kanang marag maglisod ko og adjust ba? Sa lugar, sa mga taos palibot, o sa mga naandan akong buhaton. Pero unsaon taman, nga niabot naman yun ang time nga magkabuwag-buwag na sa akong mga classmates. Unya?
Lainog mga tinanawan ani mga classmates na ako sa senior high school eh. Mura man og karon pa sila makakita og gwapa. Hi! Raspberry ka? Bantugra! Ay, guys! Ay! May transferee! Uy! You like her? Of course not! Di na kong time nga maipon siya sa itong grupo, no? Because I know I don't like her. It's like she don't belong here. Let's go, guys! Araw sa naman pasangilan, anang natumbang bangko. Dali mo! Labag, iwa pa si sir, dali na mo. Kalain nila. Good morning, class. Oh, yan naman yung chair. Ay, kaya transfer sir, ay, nagwala, dito ba ang bangko? Dili na tinuod, sir. Dili na tinuod. Di ko ganahan na ning school. Di na ko kasalig sa akong mga classmates. I-backstab ko nila. Nara OAI! Nakong kayo sa gamay na yung dyan! Sapan mo yung dumpster! Ni ano sab sila. OA! Malikay ko. Pwede pa ba kong mo-transfer og line school, sir? Di ko ganahan din Mga bully kayo nga akong mga classmates. Ididman na lang na sila. Kung magpa-apiktar ka, ikaw mo iluoy. Sir, Do good in class. Do your best. Ipatawag ko niya ang mga ginikanan, anak. pero sir, lisura nga wa ko'y suod din oy. Wa ko'y ka-istorya-istorya kay dili man sila ganahan ako. Friendly magidunta kayo ko sa una, sir. Tabian ko. Ug maglisod ko og adjust din karon nga wa ko'y ka-istorya-istorya. Awkward na kayong isod sa klase kay katawan man ko nila. Dili na ko din sir. Sa pagkatinuod lang, di na gid ko ganahan nga mo eskwela tungod sa akong mga classmates nga mga bully kaayo. Gusto gid unta kong mobalhin og laing eskwelahan, pero naasay gisagop pa nga financial problems ang among pamilya. Ang ako mga pangutana mong kining musunod. Unang pangutana, transfer ko sa laing school. Ang ako mga classmates, mga puli kit kaayo. Dili sila ganahan nga maipon ko nila. I-backstab ko nila. Unsaon pag-deal sa maingon aning nga classmates? Ikaduhang pangutana, nahibaw ng among maestro ining ilang pagpangbuli nako. Pero dili man gapon sila mo patuo. Idadmara ko na nako sila ug dili magpaapekto kay ako ra ko luoy. Unsaon man ako nga dili magpaapekto? Ikatulong pangutana, gusto unta kong mobalhin og laing school. Pero naaman sab ko'y giadto mga financial problem ang akong pamilya. Unsa may akong buhaton? Ikaw pa to katapusan. Lisod kayo sa akong bahin ang pag-adjust. Kay friendly ug tabian magid unta akong pagkatao. Pero karon, na naman ko'y trust issue tungod ani. Unsa may akong buhaton aron maka-adjust ko sa akong bag-ong palipot. Palihog, tabangyog tambagi ko. Kini ang akong suliran, LL. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay usama man ako ka medical doctor, psychological, emotional, behavioral nga mga problema kay usama man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usama man ako ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga happiness comes with the feeling of inner joy. It's more of psychological and satisfaction. Ha?
So, naari gyud nato og atong feeling happy ba ta or sad? Alright, so ang ato magtatampo karong adlaw si LL. Bata pa kay ni si LL. 16 years old, taga Maasin City. Grade, unsa may grade 11 pa ni si LL. Personal ang ngayang problema. Ha? Kay na-happy na unta to siya, niya na-transfer ko na to, batin to sa grama, kanina sa drama, na-transfer siya og bagong eskwelahan. Niya, iyang feeling, mura ba siya gibully? Mura gibully siya sa iyang eskwelahan, dito sa iyang eskwelahan. So, mayong pagpaminaw diya sa akong igagaw sa Maasin City, si Nestor Obra. Musta naman kagaw? Ha? Okay ra ba ang kinabuhi? Ug akong mga kaparintihan diya sa Tomas Opos, mga Obra, Duran, Timkang family, ug diya sa Matalom, Leyte, no? Mga Duran family, mga parinti ni nako, no? All over Region 8, maupay na aga, maupay na kulop sa mga kasangkayan sa Region 8, all over Mindanao and all over the world. Mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, depende kung asa ka man dapita sa kalibutan na minaw niya itong programa. So mga taga Esperanza, Kinagitan, Misamis, Oriental, mayong pagpaminaw sa mga parinti, ha? Gitsatan ko aning Doktora Aida Abrugar Kalamba, ha? Isa Ren, daghang kay kong mga relatives dito sa Misamis Oriental Minaw sa iyong programa sa Areman. Si Jasmine Ligaspi, si Velma Navarro, si Maria Manggubat, Alma Masiba, diha sa Esperanza, Kinagitan, Misamis Oriental. O si Dr. Ondogo Mesilingo diha sa Liloy, Zamboanga del Norte, mayong pagpaminaw. So going back to our sender sa LL nga taga Maasin City, nakapudyo ba diha sa Maasin na dugay nakaadjong panahon, no? Kay ang akong mama sa una nag-eskwela man diha sa St. Joseph College. So maadjong adlaw ninjong tanan diha sa Southern Leyte. Alright? So unang pangutana ni LL, nabalhin ko na siya eskwelahan. Kaya mga classmate, murag di kayo mayo ang tagad niya, murag gibuli gud siya, ha? Dili siya mabugustuhan nga di siya murag outcast ba siya, murag di siya gustong muipon sa ilang mga tapok. Ayang feeling mo siya gi backstab, no, na backbiting, no? Usaon kuno pag-deal kuno ning ingon ani nga problema. This is what we call LL nga bullying. Ang bullying dili lang physical, kanang sukmagon ka, birahon na mong buhok, dili lang. It could be psychological, could be psychological, it could be cyberbullying. So there are so many kinds of bullying. This can cause negative effects on the victim, no? Ang iyang physical, emotional, social, parehan nimo estudyante, siyempre, di nakaganahan, so it goes without saying, ang iyong academic performance, mo lower sad, no? So, maadyo pa og siguro di mo ni siyang isumbong sa inyong maestra LL, no? Isumbong ni siya sa inyong maestra ka para nga ma-call ning attention na ning mga teacher ninyo, rather kining perpetrator sa inyong teacher. Ug pananglitan ang imong teacher, nin mo sunod nimong pangutana, wa na lamang pakabana bisag nahibaw siya, no? Nga gibuli ka. Walang gyapon siya action. So, way epekto ang iyang pag-remind sa katong mga nagbuli sa imo, ang mga guidance counselor baya sa mga school, no, mga eskwelahan sa Maasin. Suwito ko sa Maasin akong balikon kay nakapudyo mi diha og dugay-dugay ang panahon sa St. Joseph College, sa Maasin Institute, daghan pang mga eskwelahan diha. Isumbong ni siya sa guidance counselor, ha? Sa akong pagkahibalo, kasagaran na ni mga guidance counselor, mga psychologist ni sila. So, they have been trained along this line to do something about victims of bullying. Kay negative ko ng effect niya ni. Ha? So, kinahanglan ang teacher, ma'am, sir, kinahanglan mo intervene ni as soon as possible. Ayon yung dugay-dugaya. Kay record shows nga daghan kayong mga gani mag-suicide na i-report na kung mga estudyante nag-suicide kay gibully sa iyang mga classmate, no? So kung walay action ng imong teacher, walay action ng guidance counselor, isumbong sa principal ug sa administrator para nga na sila action nga mahunong as soon as possible mahunong ning pagpangbuli sa imo. Kay magantos yung kanya no? This can cause loss of appetite, di na ka makatulog, depressed ka, anxious, murag maglago na lang ka, di nakaganahan mo adto sa eskwelahan.
kung sa man ko na iya ngayong buhaton, ma-transfer na po siya sa school. Ya, ang problema po kay dili ra ba po ka-afford ang parents ni Ilil mo siya transfer. Rag lisod na kayo Ilil, no? Mo transfer na ka another school unya. We cannot guarantee nga sa imong transferan nga school wala say bullying gitong may tabo. I think you stay put na lang diya sa imong eskwelahan karon o gisumbong ni siya sa imong teacher, guidance counselor, principal o administrator sa eskwelahan. Ayaw pagpakahilom lang kay luoy kayo ka, ha? Basig ma-depress ka, basig simbakog, makaunahuna kag dautan diya sa imo, ha? Kabalo ko, lisod ang pag-adjust na mo lower imong self-confidence, ang imong trust issue is ma-affected, so di nakaganahan mo attend sa inyong klase, so kinsa may muhatag og nindot nga grado nimo kung tagsa na lang ka mo attend, na? So, don't confront the victim. Ayaw awaya, rather, ang perpetrator, ang nagbuli sa imo. Ayaw i-confront, ayaw awaya, kay mugara ni. Mudako ang ulo ani kung imong awayon mo samot na nilang ang gibuhat kay nasuko ka, ayaw lang silang pagkibanaay alalang tagda or whatever, pero musumbong gyud ka kung balikon sa makausapa sa inyong teacher, guidance counselor, school administrator nga mahunong ning ilang gibuhat sa pangbuli nimo. Lisod ang pag-adjust, magsige kag balin-balin ng eskwelahan, mo-adjust na po ka. Another problema na sad, not mentioning ani ang financial side of it, na kay maggaston way po ka og magsige kag balin-balhin og eskwelahan. So I hope nakasabot ka sa akong explicar nimo Ilel da sa Maasin City. Kumusta naman mo diya? The whole of Southern Leyte all the way to Sugod, musta naman ako mga parinti da Sugod, ngadto sa Panahon Island, Limasawa Island, ngadto sa Surigao City and all over Mindanao, Maradao, Carajao, amukbang priskong isda da sa tanggihan. Maura po na akong naibalan sa mga Surigao nga inistoryahan. So once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Kami ni Attorney Eileen Batan manikamot gyud may makahatag big kahayag, kadasig solusyon, tubag sa mga problema ngayong ipadangat namo. Dili masuko, maulaw o mangluod kung dugay mahatagag pagtagad ninyong sulat-suliran kay daghan kay bong madawat diri sa among istasyonan. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide, tatak areman. Daghang salamat o mayong adlaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. ni Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko sa pangan nga Maria, 22 anyos, single, taga Bohol. Punto legal kining akong suliran. Dili gyud kini akong suliran. Sa ako kining kaila kun amiga. Kabahin kini sa pensyon sa namatay niyang amahan nga usa ka pulis. Aron ni sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Uy, mapalig ba yata ang panghupaw ni mo, Susan? Murag naman gid may problema sa bahay. Sa? Uwa ko kasabot. Mura? Mura mo may problema? Wala klaro? Dili day ka sure? Ang kay wa pa man ko nasakpan. Nasakpan nga unsa? Basta, di pa ko ka-confirm ni mo ron. Basig nasayop lang sa ko. Kapuya ang istoryaha, uy. Sugod-sugod kag sulti diha, unya. Bitinon raman sa di ay kunimo. Basta masakpan lang na nakos mama o. Masakpan sa unsa day. Basta, butan na gyud kay si Papa. Ngiingnon niya, ana. Time pasa, uy. Wala, uy. Murag na ako nasabtan gamay day. Kay, I was not born yesterday, manggod. Nya, pero may baya kong maminaw og drama sa radyo. Murag hibaw anan ako pattern day. Pahilating uyab si mama nimo. Basta masakpan lang lagi na ako. Uy, hilumoy. Hilumoy, ilakilak mo ka diha. Wa pa di ka siguro, kung tinuod ba na, ilakilak ka dyan. Tagdugay na kay siyang uli, day.
Di na gani siya makaatiman ni Papa. Nga wamanunta siya trabaho. Pero magsige pa siya lakaw. Sige ko ala sa kwarta ni Papa. Mao ba? Day, di ba pulis ang imong papa? Wala siya kabantay, anak. Si Papa ron, marag nagluya. Feeling na ako na agi kipamati. Human siyang duty. Pahuway na siya. Igo rin mangutan naghain si mama na ako. Kung ingno na mo nga, wa pa mauli. Wa na sab siya dagang istorya. Mupahuway na lang sab siya kay kapoy ko nung iyang lawas. Dodagit kong may gipamati si Papa. Ngaya lang gidada, nga wa niya isulti na mo, day. Ay, uy, ikaw ba? Pulos lang ginaduda ang imuha. Ang imong mga gikabalakan ba, pulos duda. Kalma lang kuno, be. Relax. Ang naluoy man kong Papa, be. Nga di atiman yun ni Mama. Nga kapoy king tanawan si Papa gikan sa trabaho. Ug murag may gipamati. Wa pa baya ko makahumag eskwela. Ingon man nga ako mga manghod laki nga gusto sang magpulis sama ni Papa. Ani na lang. Ayaw lang usa diya pag-ulgool dayon. O pagyud gani ka kay bawo sa tinuod nga istorya o nahitabo. Piminatayan na nimong hilak. Pakigistoryahin na lang si mama ni Muday sa hinay. Nga ipaatiman sa daging mong papa. O ipasusi kung may gipamatay ba ni. O baka ipa-check up ninyo. So ayan ang ginakog ingon si Papa. Kaya kung sa man gani, ako na lang mo ingon niya nga ipa-check up na ko siya. Aw ka na. Naaraman di ay na. Oy, Maria. Si, tuslo ka na cellphone ni mo, oy. Kung natay sugo ni mo, di ka na lang manumbaling. Dugay ka pang musugot, kaya sige ka kuri-kuri ng cellphone ni mo. Pa, kadiyot lang good. Kadiyot sa, kaya nag-chat pa mi sa akong best friend nga si Susan. Kaya may problema sa ila. Manghilabot ka sa gas problema ang diliin mo. Ilahang problema. Uy, ayaw pagpanghilabot ang problema sa uban, oy. Ha? Pulis ba yung amahan na? Paglikay. Oh, nitawag lang yun siya pa. Kadali lang sa ako sa nito bagon. Ay, Hello, Susan? Hello, Day Maria. Nitawag na lang ko aron madali. Di na ko katsante mo kaya mong itabang si Papa. Unsa? So na ko higala si Susan og mag-share gyud mi sa among mga problema og gibati. Og sa akong hibawaan, mao ni problema sa ilang pamilya diin ang iyang papa usa ka pulis. Mao to, na-admit gyud ang iyang papa ug wala magdugay sa ospital. Namatay gyud ang iyang papa. Og dinhi, natubag na ang mga pangutana sa akong amiga bahin sa iyang mama. Unya. Ha? Daan pagit lagi ko nga may laki si Mama. Ang ginuo ko. Nakasiguro ka ba gyud ana, Susan? Ako mismo'y nagkasakop, Day Maria. Usasab ka pulis ang iyang gikarelasyon. Ha? Nabiyang Mama ay. Kauban na din ni Papa nga pulis ang iyang laki. Wa pa'y siguro nga maunay nakaingon ko nga nung magulanon si Papa Perme. Hangtod nga nasakit ang namatay na lang. Day, Susan. Naluoy ko ni Papa. Tiyaw mo na, Day. Matod pa siyang kaubang pulis nga suot ni Papa. Wa ko na si Papa magpasweldo og usa ka tuig kay iyang gipangandaman ng iyang retirement. Iko ra gyud nakaprocess si Papa sa iyang retirement. Ug mao na ning nahitabo niya. Wa nang buutan ang mong Papa. Day, kang nalambod. Daghan pa baya tagtun-anan ay kay graduate kang baya ta. Oo. Matawag nga igo ra gyud kong napahuman ni Papa sa akong kurso. Pero ang akong manghod, dahil ako pa kay glatason nun. Mao pala yung pagsugod ng eskwela sa kurso niyang criminology.
Makaumay pagkanga kong manghud, Maria. Nganong dili good oy? Gawas nga mo graduate na unya ka. May pension man sad niyang madawat si mama nimo kay pulis man to si papa ninyo. Ang pangutana, kami ba kay makapahimo sa kwarta ni Papa? Di kahang iyang laki nga minyo ug may mga anak sa baya kuno ng pulisa. Pero buwag sab kuno sa asawa. Unsa? Sa kurbang naibawaan, nga basta may lain ng kaipon ang bana o asawa nga nabiyuda o nabiyudo, huwag tang sabang pensyon. Unsa may buti mo ipasabot anak pa? Dili na mapensyonan ng mama sa imong amiga kung mahibawan nga may lain ng kaipon human mabiyuda. Kay asa malulya paduong. Mag-ipon na gina sila. Karon nga nabiyuda na ng iyang mama o buwag na masablay ka na sa asawa ng nauyab sa iyang mama. Oy, mag-ipon ka na kadugayan, oy. Pa! Misamot kaguo lang akong amiga nga akong gisultihan sa gisulti ni Papa nako. Kay basin ko no, mahog lang sawa ang gipaningkamutan sa iyang Papa alang nilang managsuon. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, usa ka retired police ang Papa sa akong amiga. Og usa kuno siya katuig nga way sweldo kay alang lang sa iyang retirement. Unsa may buti pa sabot ana? Nga dako ang ilang makuha sa retirement sa ilang Papa? Ikaduhang pangutana, may uyab-uyab ang inahan sa akong amiga nga usa na kabyuda. Tinuod ba nga dili na nila makuha ang pensyon o madisqualify? Kay may uyab-uyab na ang nabiyudang asawa. Ikatulong pangutana, kung pananglit makadawat gyud og pensyon ang iyang mama, ug mahibaw-an nga may karelasyon o makig-ipo na ang iyang mama sa uyab nining usapod ka pulis, madiscontinued ba unya ang pensyon sa iyang mama? Ikaupat ug tapos ang pangutana. Naadlok ng akong amiga nga basig mawa ra gihapon ang gihaguan sa iyang papa alang nila managsuon ug ang uyab ra unya sa iyang mama ang makapahimos. Magkriminology ra ba ang iyang manghod o gusto niining humanon ang saad niya sa iyang papa sa wa pa kini mamatay nga magpulis sab siya. Unsa may ilang buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Maria. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug problema na may punto legal, personal, behavioral, mga problema sa mga mga problema nato sa ato ang mga kinabuhi, sa ato ang kapikas, kabanay, sa ato mga kaugalingon, ato mga agi-agiano, ay mugkabalakan, no? Ipadagin ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sa atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo ang importante. Kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan ang inyong mga pangutanag, problema nga naman. Para mas klaro po, guys, ang amo ang mahatag nga tambag o tubag anang inyong mga pangutana, ha? Muna, ay na mo pagduha-duha, ipadana ng inyong suwat, no? And greetings and a big shoutout sa ato ang mga likers ug followers sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Ato ang mga tig-subaybay ug tig-paminaw. Pinaagi sa ato ang DYHP RMN Cebu nga Facebook account diin mapaminaw ninyo ang mga nagkalain-lain natong programa from sign on to sign off gyud nato, no? Ang kang Attorney Rufino
Hilbanyog ug uban pang mga drama sa kahanginan, dili lang ang kini ang akong suliran, no? Thank you kayo, and of course dako na kong pasalamat sa tanan nga nagpadayon, pag-greet, pag-like, pag-message nako sa Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account nako ug Attorney Elaine sa Instagram. Letter sender karong adlaw tago na to sa pangalan nga si Maria. Si Maria gipadani niya ang iyahang suwat. Pinaagi sa kini ang akong suliran official writers page. Guys, mag-remind lang di ay ko nga ayaw mo pagpada sa inyong suwat personal ngadto sa ako ang Facebook account kay dapat ari man gyud na to ipada, please, no, sa kini ang akong suliran official writers page, no, please ha. And like I said, si Maria ato ang letter sender, tago ni nato iyang pangalan man, di ba? Taga Tubigon, Bohol. Okay, ang iyahang edad 22 years old, kabahin sa iyahang amiga, pension sa namatay niyang amahan nga pulis. So una niyang mga pangutana mao ni guys. Unang pangutana sa usa ka retired police ang papa kuno sa iyahang miga. Ug usa kuno siya ka tuig nga walay sweldo kay alang sa iyahang retirement. Unsa may but ipasabot ana nga dako ang ilahang makuha sa retirement sa ilahang papa? Di ko kasabot kay ang kanang retirement lahi ba na sa sweldo, no? So, nganong 1 year man kang way sweldo para sa imuhang retirement. Kanang retirement man good guys, mao na siya ato ang pabaon, pahalipay, no? Nga ginatigom na sa usa ka empleyado, in this case government, nga kung after reaching a certain number of years nga pagpanerbisyo nimo, dili gra ba kay kung familiar, no? Kung unsa gi retirement age sa pulis. But ang usual nato sa gobyerno 60 of nga gan mandatory na gyud ang 65 years old. Lain pud ang huwes murag 70, no, 70 years old. But for other government employees murang muna basic na to 60. Ang sa pulis mag 50 man siguro to nga pwede na kamo pahuway ug naa kay pabaon kanang gitawag nga retirement pay. Retirement, no, magpension ka. And dili na siya sweldo nor dili po na makuhaan ng imuhang sweldo tungod kay naa kay dawatonon nga retirement pay. Lahi man na siya guys. Ikaduhang pangutana, may uyab-uyab ang inahan sa ako ang amiga nga usa na kabyuda. Tinuod ba nga dili na nila makuha ang pension or ma-disqualify kay may uyab-uyab na ang nabyudang asawa? Pwede man na maadtos next of kin. Di man na kinahanglan nga maadtos ginikanan kay usay nay problema, nay issue sa paghandle. Pwede man tang mo request nga adtos mga anak ihatag ang kanang retirement or kanang gitawag nato nga pension kung may grounds to really disqualify, meaning to say na wala nagigamit sa sakto ba, no? Ikatulong pangutana kung pananglit makadawat gyud og pension ng iyahang mama ug mahibaw-an nga may karelasyon or may kaipon na ang iyahang mama sa uyab ni ining usapod ka pulis, ma-discontinued ba unya ang pension sa iyahang mama? So long as dili maminyo, no? Kana I think makadawat pa maghapon nagpension ang imuhang mama, no? Unless mo na kamo mismo mo reklamo, then pwedeng ma-withhold unya, mabalhin or mahatag didto sa lain, so long as next of kin ra gihapon mining anak, mining usag hapon sa mga sumusunod. Og naay pagtugot, pagsabot no ninyong pamilya nga anha ihatag sa anak or sa igsuon is kinsa sa inyong manag-igsuon no sa imuhang amiga. Ikaupat ug katapusang pangutana, nahadlok ang akong amiga nga basin mawala ra ang gihaguan sa iyahang papa, alang nilang manag-igsuon ug ang uyab na unya ni mama ang makapahimulos nga maugyod ni. Magkrim para ba ang iyahang manghud kay gusto pud kimong mahimong pulis, no? Kay tumanon kuno niya ang saad sa iyahang papa. Sa wala pa to namatay nga magpulisad siya. Unsay ilahang angay buhaton? Yes, no, I think you can go and talk to kaning sa GSIS, no, nga muy naghandle sa government no nga pension para masuryahan ninyo kung kinsa gyud ang angay nga magdawat naglang-an ng pension para mahandle og magamit og sakto
sakto no ang pensyon sa ilahang papa. So long as magkasinabot lang walay problema magpinirmahay ra then okay ra na siya ha. Mga suking tigpaminaw hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN daghang salamat ug maayong adlaw.